Ginoo ngano, Job 42 verse 12. Ipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa kaysa kaniadto. Napanag-iya ni Job ang 14,000 ka kalnero, 6,000 ka kamilyo, 2,000 ka baka ug 1,000 ka asno. Usa may mga aplikasyon ni ini igsoon. Ang kamatayon sa atong hinigugma, siguro pilagos balatian, aksidente, mga trahedya. Ang kapaitan usahay mulumos ini ka nato. Ug makapangutana kita sa Ginoo, ano man Lord, siguro dili man tanan matubag sa Ginoo ang hinungdan. Apan usahay tagaan kitag partial nga katubagan. Aduna istorya bahin sa batan-o nga inahan, tawag lang nato sa pangalan nga Josephine. Miuli siya gikan sa naggrocery ug gitagbo siya siyang anak nga babae ngandan nato Evangeline. Ug sa dako nga hinangop kusog bidagan sa balkonahe ug na-outbalance, nahulog ug diya-diya namatay yun ang bata. Nakita yun ni sa duha ka mata siyang inahan. Ug ang kalibutan sa inahan nahugno ug ipangita niya ang iyang comfort sa mga panghitabo dito sa usa ka silingan nga Diyos nun. Gitawag siya nga Quaker woman, usa ka babae nga simple lang kinabuhi, nagaserbisyo sa mga social function. Bitambag kaniya nga tinuod gikuhaan kag anak ang imong hinigugma, pero aduna pay daghan pang mga tao nga masulubon naginusara, wala na mga paglaom ug wala na mupabati sa ilang gugma ug nihanglan sila sa imong pagtagad. Ug kato nga pulong naghatod kang Josephine sa kalihukan sa pagserbisyo sa mga tao or gitawag Christian service ug daghan ang iyang natabangan. Ang Diyos sa kamatayon sa iyang anak naghatod kaniya sa pagtabang hinuon sa mga tao nga wala na ipaglaom pinagi sa iyang effort. Sa atong teksto si Job dagan usab nawala kaniya, pero out of his suffering giabot ang kaalam sa Dios sa mga tao ug dagan tabangan nga nag-antos ug himong example ang kinabuhi mo. Ikaw igsoon, antos pud ka sa nawad-an, usay ang Dios dili mohatag sa full explanation, pero mohatag siya kusog para makalahutay ka. Siguro balitok nimo Lord ngano man, pero kung paminaw lang nimo ang Ginoo uban sa pagsadbitar, madawat nimo ang katubagan. God bless you igsoon sa Pastor Jerry Sumili Ministry. Ningon, ang halaw nga kahulugan sa imong trials, ang Diyos mo amping kanimo. Ang dakong pagsulay, dako usab ang kadaugan. Jesus loves you.